Ako si Hansela. Ako si Thanos. Ako si Mama Amor. Bisaya for Kids! Woohoo! Si Jesus gipatay. Ang mga saserdote nagdala kang Jesus ngadto sa balay ni Anas. Ang panon wala mo istar dinhi og dugay. Unya ilang gidala si Jesus ngadto sa balay ni Caifas. Kinsa mao karon ang hataas nga saserdote. Dinhi ilang gihimo ang usa ka husay. Ang mga relihiyosong pangulo tanan nanulti. Si Jesus kinahanglang mamatay. Sa pagsidlak sa adlaw sa Biyernes sa buntag, ang mga saserdote nagdala kang Jesus sa ilang dakong tigumanang dapit, ang hawanan sa Sanhedrin. Dinhi sila nagsultihanay unsay ilang buhaton kaniya. Ilang gidala siya ngadto kang Pilato, ang magmamando sa distrito sa Judea. Ang mga lider sa relihiyon misulti sa gobernador nga si Pilato nga si Jesus gustong mahimong hari. Si Pilato nangutana kang Jesus. Tinuod ba nga ikaw gusto mahimong hari? Ako mao ang hari, mitubag si Jesus, apan dili ni ining kalibutana. Si Jesus walay sala. Miingon si Pilato. Walay rason sa pagpatay kaniya. Ako siyang buhian. Apan, ang panon sa katawhan naninggit. Patya siya! Patya siya! Patya siya! Busa, gipalatigo ni Pilato si Jesus sa iyang mga sundalo. Ilang gisuluban siya ug usa ka tunukon nga korona sa iyang ulo. Unya, ilang gibutang ang usa ka kahoy nga krus sa iyang likod ug gipaalsa. Gidala siya sa usa ka bungtod. Didto sa maong bungtod, gilansang sa mga sundalong Romano si Jesus sa krus. Iyang mga kamot ug iyang mga tiil. Unya, ila kining gipataas. Si Jesus nagbitay didto taliwala sa duha ka kriminal. Pagkaudto, mingit-ngit ang langit. Ang mga higala ni Jesus mihilak. Ang mga pangulo sa relihiyon nangutana ug miingon, "Kiluwas mo ang ubang mga tawo, nganong dili ka makaluwas sa imong kaugalingon?" Si Jesus mitubag, "Pasayloas sila amahan." Sa dihang miabot na ang takna nga mamatay si Jesus, usa sa mga kriminal miingon ngadto kaniya, "Hinumdumi ako kun ikaw atuan na sa imong gingharian." Si Jesus mitubag, "Ako mosaad kanimo nga ikaw makauban kanako sa paraiso." Pagkahuman, iyang gipiyong ang iyang mga mata ug miingon, "Human na." Ug
ug mao kadto ang pagkamatay ni Jesus. Usa sa mga sumusunod ni Jesus, usa ka tawo nga ginganlag Jose, nagbutang sa lawas ni Jesus sa usa ka bag-ong lubnganan. Giligid niya ang usa ka dako nga bato sa atubangan niini. Usa ka taas nga masulubon nga Biyernes ang nahuman. Mga higala, palihog kog like aning video aron magpadayon ang YouTube sa pag-recommend ning video sa mga kabisayaan. Sa sunod natong episode, atong susihon ang mga panghitabo sa pagkabanhaw ni Jesus. Daghang salamat ug kita-kita ta sa sunod na episode.